Mga kasama diri sa itong DYHP Sumbunganan Update. Tuguti mi nga karong gabi una makapadangat na usab kaninyo nining atong tabangunon usab kaayo nga kinabuhi sa usa ka 30 anyos nagtrabaho og coffee shop apan na-diagnose og TB meningitis. Mao nga nakahunong sa iyang trabaho unta to maoy usa sa mga nagsuporta sa iyang pamilya, single pa maning pasyente unya karong adlaw lang yun nakagawas gikan sa ospital ug ang atong ikauban karon diri sa atong broadcast center ang iyang inahan nga mosay ni duol aron makapag o gatabang para sa panginhanglan nga medical o panginhanglan para sa tambal nining pasyente nga si Lester Sembrino Pilago. Sa atong sibiyaanan karon atong welcome paduol sa microphone. Maayo nga hapon o welcome sa DYHP ang pangalan palihog. Joverly, ma'am. Kinsa to? Joverly Sembrino. Joverly Sembrino. Sembrino. O pilay pangidaro ni Joverly? 45. 45. O asa man inyo hadapit? Sa Upon, sa Kanghulaw. Sa Kanghulaw sa Lapu-Lapu. Oo. So unsa maning buwana na ospital si Lester unya ka ganiha lang no na discharge? Pero meron niyang admit ma'am dito sa Maayo Hospital atong October 3. Anya ni gawas mi og October 11 sa Maayo matong i-transfer mi sa Soto. Ganina pa siya nakagawas gikan atong October 11. Sa ato pa magbuwan sa di ay no, buwan kapin po. Kumusta man ang iyang sitwasyon karon? Okay naman siya gamay ma'am. Yang amo alang kanang sa tamba lang mong ba. Kay nautda na gid mi og kanang kuan. Nanangayo jud kog tabang diri. Okay lang. Yun na to kalikayan panginahanglan nga halos wala kay kaduulan pa. Kaya nga sitwasyon nakasabot gud mi ana gumikan kay sama sa uban pa nga mga mudangop diri og tabang nagaling halos ilalang na adto halos adto wala na gali matunol or mapadangat nga tabang tanan ako nang ibuhat. Ikapila nimong anak si Lester? Kamagwangan. O sa diha nagtrabaho ni isip barista so imong giingon nga mag-support sad ni sa inyo? Support. Naamsa ko anak na PWD. So pila ka imong anak? 7 na sila ma'am. Pito nya kamagwangan si Lester. Oo. Ang imong pares? Jeepney driver ma'am. So napo diya nagbiyahean sa Lapu-Lapu? Wala. To siya sa kuan karon ma'am pinamungahan. Layo po diya. Pinamungahan man siya. So kamo ron na diya sa Kanghulaw. So ato pa 30 years old si Lester ang uban nimo mga anak nag-eskwela pa ni. Usa na lang kabukang kay eskwela ma'am kay wala man igor man sila nakagraduate og grade 12 ang uban na narbaho pero kulang gyapon ma'am ay. Tanan sila tabang pero kulang gyapon tungod sa tambal. Tungod sa mahal sa iyang tambal ba. Sa ato ba sa imong giingon nga katong napamo di sa tambalanan ang tambal nga pinahalan lain-lain lang ay tag 5,000 depende. Ang kinadak-an jud niya katog yung tag 6,000 kapin nga itira ra og 24 oras. Suswastilan. Niya. Karon gipadayon na siya. Nya wala naman jud koy kadulan mo na niari jud ko diri. Nanguansad ko ba? Namasin nga tabangan ko. Pila naman ka tuig nga giantos ni Lester? 2 na ka tuig. Pero dito lang atong pagka October 3 dito siya ni kanang sakit gid dumayo iyang ulo ba. Mo to nga ni ana ang doktor nga i-admit na jud siya. Sa ato pa TB meningitis ang findings. TB meningitis. Oo. So ato pa taod-taod na no, ganda na rin mga 2 years. Unya karon gumikan kay halos din na magwanta ang kasakit sa ulo mo tong na found out nga mao day ang sitwasyon. So imong gidala diri karon kining mga listahan para sa iyang palitunon nga tambal no, na mga tablet. Gitan-aw diri unya. Ubay sad gyud ni. No, naay tag 35 ka buok, na 42 ka buok, na 14 ka buok so 1 2 3 4 5 6 7 8 9 siyam ka mga tambal. Silan po niya kuno galing usa siguro ani sa usa ka kanang tambal.
lisod sa ipalit samot nagsiyam gud ka lain-laing klase nga tambal nga iyang So, imnon. yun na sa usa ka adlaw niya gikan sa buntag hangtod sa gabiin na niya kuanon. Kanang tanan tambal kuan gina niya tanan kada Imnon. adlaw. Oh. Oo. Kay Botos Lester nga naapog ka, nangita apog kag pamaagi karong adlaw. Oo, kabalo siya, ma'am. Yeah. Mato yung anak ko niya ampo lang kita ni dong nga makakita tagi pawalit og tambal. Mm. Hey, Mm. tanan gid ako na yung giduol. Nya, saan kuwang pa man gyud. Oh, good. Gala siguro sa yung aling nga sitwasyon ninyo nga pito imong mga anak doon na mahinuoy pipila kanila nga nag-suporta pero dili igo kung ang ugaling income igo-igo rasab din na kay PWD. Oo, so ikay nag-atiman sa to pa wala po kay kaugalingon nimo nga makapatrabaho ka wala pod. Wala. Narajud ko sa balay. Atiman silang manghod. Atiman nila. Silan. Usa pod kalisod no sa imong sitwasyon nga unta kani adto 2 years ago or katungwa pa ni mga ospital nga nagkasakit nga unta bisan sa ginagmay makaabag-abag sa inyong paginahanglan. Siya may abag na mo kada kuan. Abag-abag rami yang mga igsoon abag-abag ra sa kinahanglan na mo sa panimalay. Silan po. TB meningitis ang diagnosis ni Lester Sembrino. Kaniadto na siya sa coffee shop o niya nagbarista ni panahonong human kini na diagnose og TB meningitis o niya kapin sa usa ka buwan sa ospital o niya pag-uhay lang ni nga nakagawas og karon kanilagay mga tambal nga kinahanglan pag-imnon human ma-discharge sa ospital kinahanglan ba gyud kaayo na nga medication kinahanglan ba gyud na pagka-imnon aron sa ingon na iyang recovery mapaspas o niya maatiman sa gyud no og matunong unsa may tambal no sa oras og ing mga tambal nga kinahanglan sa oras kay og makuan siya ma'am kaning putol mo balik man ang iyang sakit. Kinahanglan gyud kanang naman siya kinahanglan kuanon gyud siya dili pa sa oras. Insakto gyud sa oras ang iyang inom sa tambal kay og malapas balik na pud mi sa uno. Stilan. Kami res DYHP ato mga listeners na unang-una ang hinaot gyud ta alang sa recovery sa imuhang anak. Sangpita sa atong labaw makagagahom alang sa iyang dinalian nga kaayuhan o niya ikaduha sa mga tao nga buot nga motabang mga kasama hinaot nga kabahin ta niining pamilyang Sembrino labi na gyud sa pasyente nga si Lester hinaot nga mahimot ang kabahin sa iyang pagpadayon sa iyang kinabuhi sa isip kani siya single sa pagkakaroon pero tabang siyang pamilya pero sama sa giingon sa iyang mama nga si Joverly nga pait pod nga kaniadto kaabag apan karon usa sa mga atimanunon nga kinahanglan pa gyud og pinansyal labi na sa tambal. So naamay ito labaw mga kagagahom naghatag sa milagro o ingon man atong ipadayong iampo ang iyang kaayuhan o kung galing tambal ang panginahanglan para sa iyang continuous nga recovery labing maayosad no nga no tay masuporta aning pamilya yawat na lang puhon matagan og kabaskog sa iyang kaayuhan makabalik pod sa normal no ang inyong routine di sa inyong pamilya no nya may na lang pod sa mga pamaagi diri sa DYHP sa IFM sa ato mga listeners nga kaya nato nga nahimutang kabahin no sa mga panginahanglan ni Lester nga nakatampo lang pudta sa ilang ilahang sitwasyon sa ilang problema sa pagkakaroon. Sige tag-an ka na kog higayon Mrs. Joverly nga makapanawagan sa tanang mga listeners nato sa DYHP sa mga ginikanan dinha mga inahan, mga papa ug uban pa nga makarelate gyud sa kalisdanan sa pamilya nga sayod gyud ta ko dunay magkasakit dili gyud dalim. Go ahead sa imong panawagan sa mga naminaw. May gabi sa tigpaminawan sa DHP ang mga iyot akong tabang para sa tambas akong anak. Kana. Okay ra gyud. Nga maka uman siya sa iyang tambalog ino makabalik siya og trabaho ang mga iyot ako nang tabang. Lang. May problema sayod kita no ang pulong nga halos dili malitok sa akong nasabtan siguro sa atong bisita karon no
doon na pa lang nila ang pamaagi nga dili makaistorya diri sa microphone, dili makapanawagan diri on air, gihimo na siguro sa usa ka inahan. Apan gumikan kay wala ay mga pamaagi nga para niya maghatag pa o dugang sumpay na pinagyod sa Panginoon sa tambal sa iyang anak mo nang naadi diri sa atong Sibianan. Ay problema kasabot gud mi ana, halos tanang mga panawagan nato diri no naagud sa mga sitwasyon nga tabangonon kaayo o kami nakasabot no nga unta to sa inyong pamilya kining pasyente usa sa mga dakog ikaambag pero karon mao man say tabangonon niya lisod man kaayo kinsa may maningkamot o kinsa may mangitag pamaagi para sa iyaha nga sa lagsik og baskog panglawas nitampo man po nitabang man po siyang ginikanan pero karon ati manunon man mao nga sa inyohang tabang mga kasama. Pwede ninyo ipaabot diri sa DYHP pinagi sa walk-in nga donation. Pwede ninyo mahatod diri sa itong Sibianan Capital Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Dakbayan sa Sugbo. Naata diri karon sa atong broadcast center sa DYHP. Kung galin sa GCash mga kasama, yawat man lang kaning tambal nga siyam kabuok nga pagaimnon. Inaot nga doon na tay matampo usa duha ka lugas nga tableta ug uban pa no kutob lang gihapon sad ni nga maabtan sa atong tabang kasing-kasing nga tabang sa atong mga sukintig paminaw. Inaot nga maghatag lang po nimo bisang gamay naman lang po nga kahupayan nga at least karong gabi una sa imong pagpauli imo na sang makitaan ang imuhang anak nga mao ni gikan sa whole day nga paglakaw no di biya gid lalim ang pamasahe lang init sakay didto sakay ngari lakaw didto lakaw ngari kana pa lang gyudaan makaluya na pero kuno galing atong ipatigbabaw ang kaayuhan sa anak usahay makalimot na lang dai ka nga uy nahuman na madainting paniud to ug anak ka paniud to nami sakto ko nakatag-an ko nakapaniud to ganina wata nakapaniud to manang kanang inani nga sitwasyon no anang matag adlaw nga modangop diri sus tanan nga mga sitwasyon tanan nga kalisdanan tanan nga mga istorya nga ako man di nagali maistorya pero kita diri sa DYHP sayod kita nga mao na mga sitwasyon no so ingon ana i-memorize na lang ang uban di man makalimot nga uy ting paniud to pero tuyo na lang nga magdaginot tungod ana nga panginahanglan pila ka kananan ang imemorya na lang para makapalit og tambal. Mao na kuno galing kadto mga higayuna mas blessed gud gihapon ta nga makapadangan sa tong tabang labing maayo mga kasama. Ang GCash number para sa inyong kasayon sa inyong pagpaabot sa inyong tabang ang under sa GCash ni kasamang ni store homisilyo atong numero gi-flash karon sa atong screen 0994 524 8710 0994-524-8710 o niya, GCash number ni kasamang ni Store Homisilyo. Silan po no, sa kaning nga sitwasyon taga-Kanhulaw, Lapu-Lapu City. Mayong gabiin ninyo din ha, o sa tanang nagpaminaw karon kanato dali sa DYHP. Lain-lain nga storya, lain-lain nga sugilanon, lain-lain nga sitwasyon, ang ato ang nahatagan og pagtagad kada adlaw mga kasama apan sagad gud ini tabangonon ug sagad gud ini maingon gud nga malaumon mi nga sa pag-anihi bisan pag naay mga tabang ikan sa ato mga sukit ning pabinaw. Yes mo na nga sa ato mga tigpaminaw nga nakadungog karon sa tong Sibya mga kasama kami sa DYHP subli na usab nga nanuktok sa inyong kasing-kasing nga tabang aron sa ingon kaning atong bisita karong hapuna ato mahatagag pagtagad no pinagi sa tong ginagmay-gagmay nga pagatampo para sa pagpalit og tambal sa anak no ni Mrs. Joverly Sembrino nga si Lester diagnose og TB meningitis. Ipaagila na diri sa atong numero 0994-524-8710. Kunya ka na inyong tabang mga kasama, walay ingon nga nag-require ta og kantidad. Piso man na, ma-5 man na, ma-10 pesos man na, ma-20 pesos ang maong kantidad. Dako na ka nag-ikatabang sa nanawagan na to no, karong gabi una. Hinaot nga magahinan og malakip no sa ato ang tabangan karong gutlo mga kasama kining ato ang nanawagan diri nga usa ka inahan
Ang numero, GCash number ni kasamang ni store 0994 524 8710. Pwede nyo ipada ha, ito balikon, GCash number ni kasama ni store, homisilyo 0994 524 8710 mga kasama. Liman kag anang moingon ta og usa ka buwan nga pagka-ospital unya kapin pa gyud halos duha ka buwan gali nga pagka-ospital dili sa datiaw nga sitwasyon mga kasama. Mo na nga usa ka inahan masilisiri gyud og pangitag pamaagi para matabangan ang iyang kaugalingong anak nga kaniadto nagtabang usab kaniya sa ilahang pamilya, pangonsumo og uban pa apan karon mao say tabangonon. Nga aton GCash number ato balikon 0994 524 8710 under Nestor Homisilio mga kasama 0994 524 8710 or line pan GCash number kang kasamang Nemuel James Quinones 0928 629 87 or 2792 ato balikon 0928 629 2792 under Nemuel James Quinones. So, pwede ana na numero bisag asa aning duha nga numero mga kasama ato balikon number ni kasamang Nestor Homisilio 0994 524 8710 sa inyong pag-type lang ni ana kani nga numero no pwede na gyud kay imong makatabang masintabo man na mapiso ma-10 100 og kantidad nga kaya sa iyong tabang mga kasama ipaagi lang sa 0994 524 8710 or sa lain pa nga numero kung galing maglisod mo og send sa numero ni kasamang Nestor Homisilio kani ka Nemuel James Quinones 0928 629 2792 0928 629 2792 sa mga nag-type ani nga number sa mga nagpadala karong gabi una dikan kayong salamat hinaot no nga kani atong ginagmay nga tabang sa DYHP IFM listeners maghatag og kahigayunan po dining nga pamilya no nga mapalit sa ning mga tambal nga panginhalan para sa iyang anak ikado galing puhon-puhon ang pagpangayo sa ilay ang kaayuhan para sa anak at least makabalik sa ilahang normal no nga pagtinabangay ang pamilya. For sharing sa ni from Miranda Marilyn dahan kayong salamat 1,000 pesos. Salamat kay ma'am sa imuhang tabang. Thank you. ₱50 ika sa 0845 50 pesos. Salamat kayo sa inyong tabang. Ato balikon GCash number ni kasama ni Nestor Homisilio 0994 524 8710 or sa GCash number ni kasamang Nemuel James Quinones 0928 629 2792. Ang ako ang GCash number mga hapit na po December mahibalik na to. Mo itong giusas mga gigamit nga GCash number atol sa ato mga panawagan sa tabang alang sa bagyong Tino kunya na exceed na ta sa amount po ning atong gigamit karon nga mga numero kang kasamang Nemuel James Quinones diri sa atong technical department o kasamang Nestor Homisilio. Ato balikon 0994 524 8710 o 0928 629 2792. Unang kita makaingon kita Mrs. Joverly nga mapasalamaton kita kanunay no ang bisan pa magaling mga naminaw karon kuno galing atong membro sa pamilya
atong ikauban, walay nagkasakit, basta kung sa man ka pobre ang panag-uban, importante maayong panglawas, mo yung tayo importante. Magandang taon sa una niya. Nasakit mo na mga anak. So mo na, bless man kay ta kanunay, no? Mga sukintig paminaw sa atong lain-lain ng mga paningkamot, lain-lain na nga pag-serbisyo sa atong pamilya, apan mas makaayo gid gihapon sad ug maayo gid gihapon nga makatabang punta sa atong isig kaingon, labi na sama niining atong sitwasyon nga tabangonon kaayo. No? Na diagnose og TB meningitis ang usa ka barista ni kaniadto yung nagtrabaho diya sa coffee shop diya sa Lapu-Lapu City unya yung tao nagkasakit. GCash number 625 nagpadala og 500 pesos pinagi sa GCash number ni kasamang Nemuel 502 200 pesos 818 50 pesos 50 pesos gikan sa 323 daghan kaayon salamat. 50 pesos gikan sa 253 ug 200 pesos 283. Thank you. Di apay 600 pesos gikan sa GCash ending number 427 sa 600 pesos. Salamat kaayo 600 pesos. Salamat no at least karong gabi una sa mga nabasa nato na amount sayod gyud ta. No nga kung gapon ikatabang no karong panahon na ang 500 or 1,000 sud kay pangitaon. No uban gali iutang pa utangon pa na aron makapalit og tambal. Salamat jud ko nila nga ila kong tabangan. Lang gyud magligo nila. Maog yun. So sang kabaskog sa panglawas, amayong panglawas matag adlaw. Matag sa tagsa pero salamat kayo. Ato balik ang GCash number ni kasama ang Nestor Homicilio 0994-524-8710 or ang GCash number Nemuel James Quinones 0928-629-2792. Alang sa nangutan sa diagnosis o sa problema sa itong gitabangan karon ang tabangunon ng iyahang anak nga na-diagnose og TB meningitis. Mga 2 years nito ning giantos apan bago-bago lang gyud so mga karong tuiga lang wala na makaagwanta ba to na ospital na admit o niya halos 2 ka buwan sa ospital o niya ka ganong adlaw lang din tao na diagnose apan problema na pod asa ang ikasustener sa paginahanglan nga tambal nga kinahanglang mainom no siya mga tambal ang naadiri sa ilahang reseta o niya mao lagi ni gubigan kay walang-wala no ang pamilya labi na gid tambal hurot-hurot na gid kun sa may naa nila o na nga didangop diri sa tong Sibianan sa pamasin nga maka pangayo og tabang sa atong mga listeners no maka suportahan no paginahanglan sa tambal. Atong padayonon GCash number ni kasama Nemuel James Quinones ending number 223 200 pesos 769 100 pesos o GCash ending number 141 250 pesos. Di pa 100 pesos ikan sa 008 dagan kayong salamat. Pwede po na ninyo ihatod ha nga walk-in donation diri sa Sibianan kuno galing makalugar no sa Capital Central Hotel Escario Street, Capital Site, Dakbayan sa Sugbo. Sa imong end di kasamang Nemuel pila may total ani palihog tag total diri sa kasamang Nestor Homicilio day 1,000 og 60 pesos sa kalibo og 60 pesos. Kunya diri sa kasamang Nemuel James Quinones atong talon sa ani GCash number 008 100 pesos 998 100 pesos. Salamat yung kaayo ninyo no kaning 100 kuno galing na itambal ani nga tag 50 ba ka sa 60 tis kapalit nag usa nya madugangan pa aning laing tambal daghan kaayon salamat. So
pantambal o gaban pang panginhanglan karong gabi una. Daghan kayong salamat sa itong mga suking tigpaminaw sa inyong pagpaambit sa inyong grasya. O kita mo tuog yung daan nga it's always nice to be kind. Mas maayo nga kita kanunay nga maghihatagon, kita kanunay mapasalamaton sa grasya nga naa nato ug ang pagkapapasalamaton kana nagpasabot nga willing og andam sa tanga mo share kun sa may nato ang ato sa atong isig kaingon labi na sa mga tawo nga sayod gyud ta walang-wala silang kinabuhi. Wa man ta nag-apas og baws no nga mabawsan ka kaning mga nag-message nato. Ang atong ikabaws lang gyud ani ang pagsultig pasalamat nato kanila apan salamat kayo kay bisan sa ingon ani makagaan-gaan na pud ni sa kabubuton no nga makatabang-tabang pud ta sa nakinahanglan nga badangop diri sa atong Sibiaanan. 1,000 man na, 2,000, 3,000 kadang tanan dako na pud ang amount no kung atong isigutan ang pagpalit aning tambal. Okay, sa Balasais 22 karong gabi una makakasama pwede mo mapapa sa iyong tabang ha. Atong nga GCash number 0994-524-8710 or GCash number ni kasamang Limuel James Quinones 0928-629-2792 0928-629-2792. Okay, sa Balasais 23 karong gabi una nakatigom ta diri sa DYHP og 3,567. Ang kaning amount sus ako na kaning ikatabang. Sige si Mrs. Juverly Sembrino imo mensahe karong gabi una sa ato ang tanan nga mga listeners nga nitabang sa ilang ginagmay nga pagpaabot sa ilahang tabang diha kanimo para sa imong anak nga si Lester. Karong gabi una bisan pa man sa kawadon kada mga pitsaha makaingon gyud timbitay basta paingon lagay ang sweldo Mrs. Juverly timbitay gyud apan kaning gabi una sa tong panawagan dako gyapon ning 3,000 para sa tambal para sa imong anak. Imong mensahe sa tanang tigpaminaw karon sa estasyon sa DHP nagpasalamat ko ninyong tanan di man ta mo matagsa-tagsa pero daghang kayong salamat. Dako na kay nagkatabang para sa tambal sa kong anak karon. Og daghan kay salamat gyud ang Ginoo na nagay magbaos ninyo. Dikin kayong salamat o gadi apay dugang nga 50 pesos ikan sa GCash number 679 number 574 600 pesos o di apay 500 pesos ikan sa 279. Sige mga kasama ato lang ning totalon karon no sa kuman sa tong program kinatay mo sunod pa nga program apan ato ning i-turn over sa karong gabi una kuman sa atong tulumanon. Sige paabota lang ko dito sa gawason nya kuaning imuhang reseta nya mapalit ni nimo basin ba og makadaginot ka sa kolon or unsa ba ka sige mong dito na ko ni ikuan sa Soto ma'am ibalik itong sa kilid sa Soto. Sa kilid sige salamat sige, kayo daghan kayong salamat. Sige wata lang ko dito ma'am. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar sa kanunay DYHP number 1 kani ato o karon DYHP lang gihapon kay Diyos o ganatawan mao'y awong Mga kasama itong oras na pupos na atong partner sa Master Control kasama Nestor Homestilio. Sa DYHP Digital kasama Nimble James Quinones, Transmitter Site kasama Robel Boyser, Alan Taladua, Oliver Ates, Jerome Yap. O di ta malimot, gumikan kay kini atong tulumanon dalit kanato sa EXL All-in-One Skincare Oil kauban nato sa pakigbato kontra dengue mga kasama sanlit karong panahon na importante kayong proteksyon kontra sa mga sakit kadalas sa lamog nga Aedes aegypti. Mao nga ani na EXL All-in-One Skincare Oil aron ba na nagtabangan tabatok sa magkamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil dili lang kini basta skincare massage oil, ginama kini sa puro nga lemongrass essential oil, mga halamang gamot nga may natural and circulating property tabang nga proteksyon alang sa paak sa lamok sa natural nga ingredients nini makasiguro kaluwas epektibo ang proteksyon sa tibuok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil mga kasama. Samtang sa atong pagpangape atong piliyon ng kape nga healthy
Labi na sa mga healthy coffee lovers, kung ikaw mahiligon sa kape, mga kasama, kini na, pilian na. EXL Coffee Mix 17-in-1. Gumikan kay 17-in-1 mga ingredients nga angay para kanimo ang mga ingredients or mga sangkap nga naghatag og immune function, brain health ug blood sugar control ug gaban pa maka-increase sa energy ani ana sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Atos mga butika ang imuhang iingon EXL Coffee Mix 17-in-1. Affordable kayo ang presyo gumikan sa nutrients nga naa niini mga kasama. EXL Coffee Mix 17-in-1 mo order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada ug sa mga butika dool kaninyo pwede ninyong pangitaon ug maiingon EXL Coffee Mix 17-in-1. At oras alas 6:26 na sa kagabihion mga kasama. At oras na pupos na. Kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw mga asoy ni Kuya Guliat. Musunod na.